Mga igsoon, pagkapait yun sa kinabuhi sa usa ka tawo nga motaliwa rin ning kalibutan ng mga igsoon nga dili preparado sa iyang kinabuhi mga igsoon. Mawala ang tao sa kalibutan nga dili preparado mga igsoon, nakabalo kitag asa ang atong padulngan. Busa sa atong kinabuhi mga igsoon, kinahanglan kita ngadto sa Dios aron kita sa matag karon og unya protektado kita nga dili kita pasagdan ngadto sa Ginoo tungkay ang promesa sa Ginoo mga igsoon kung atong basahon ang Bible mga igsoon, kung atong basahon diha, proteksyonan kita sa Ginoo, tabangan kita sa Ginoo mga igsoon, nga sa bisan asa kita paingon ang Dios magbantay maguban kanato nga walay daotang mahitabo kanato mga igsoon. Busa ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi dili ang materialis nga mga bagay o mga butang sa kalibutan, kundi ang atong gikinahanglan mga igsoon mao ang Dios sa sulod sa atong kasing-kasing, tungod kay mao kana ang magprotekta kanato sa atong kinabuhi, sa atong paglakaw. Proteksyonan kita sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-ampo, pagpasalamat ngadto kaniya mga igsoon. Busa ikaw nga nakadungog niini nga video, ayaw kini og ipalabay sa imong dalunggan kay pinakini kay importante, kay pag-abot sa panahon mga igsoon nga kita pagahukman sa Dios, duha ka butang ang atong paignan mao ang langit ug ang impierno. Busa sa atong kinabuhi mga igsoon, ang Dios ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Number 1 ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Sa atong pagpanarbaho, sa atong paglakaw, sa atong pagbiyahe, kung unsa man ang atong ginahimo sa atong kinabuhi, nagkinahanglan kita og Ginoo nga mo'y mugiya kanato mga igsoon. Kay moabot sa mga panahon ang atong kinabuhi mawala nining kalibutan na, at least secured ta mga igsoon. Pag abot sa panahon makaangkon kita og kinabuhing way katapusan nga gisaad sa Ginoo. Busa mga igsoon, padayon ta sa pag-ampo para sa kaangayan, kadaghanan sa atong nasod mga igsoon, nga unta ang atong panggobyerno mga igsoon diri sa kalibutan mga igsoon, unta mga igsoon nga giyahan kanunay nga ilahang maayo pagdumala ang nasod Pilipinas, kay nganuman mga igsoon ang mga daotan mga igsoon og kining mga droga mga igsoon nibalik na mga igsoon. Sa diha nga nawala si Duterte mga igsoon, nibalik ang tanan gikan sa tulis, kawat, patay, rape, ug uban pa mga igsoon, nibalik mga igsoon. Busa kitang mga anak sa Ginoo nga kita nakabalo sa kamatuoran, nagkinahanglan kita og pag-ampo ngadto sa Dios, og sa atong kaugalingon protektado sab kita ngadto sa Dios. Thank you for watching og mayong hapon. God bless kanatong tanan.